Ang Commission on Audit gideklarar nga iligal ang pagbayad sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo og 540 million pesos alang sa mga infrastructure projects gikan sa tuig 2008 hangtod tuig 2011 sulod sa administrasyon ni kanhi Governor Gwendolyn Garcia. Matod sa ahensya, ang pagbayad sa mga kontraktor wala moagi sa sangguniang panlalawigan. Nakalapas kini sa Government Auditing Code of the Philippines o Procurement Reform Act. Si Provincial Board Member Griselda Sanchez, kinsa chairperson sa Committee on Budget and Appropriations dibutyag nga ang COA ni mando sa lalawigan nga bawion gikan sa mga personalidad o mga opisyales ang 540 million pesos nga nabayad na ngadto sa mga 58 ka kontraktor. Sa bahin ni Garcia, ang representante niining si Attorney Lito Astillero gikwestiyon kung nganong karon lang gihimo ang maong issue.